Hello mga bay, kumusta? Mayong panglawas ka na tong tanan o hinaot nga nakakamukaron sa mayong kahimtang. Ah, Kabaw ko nga gimingaw na dyan mo na kong tanan o dugay na dyan mo nagpangita o hasta sab ko si ko kagkulba-kulbaan kay medyo dugay-dugay na dyan ko wala ka video no kay busy kayo ang kinabuhi sa usa ka inahan unya napadyoy gamay nga negosyo mga bay. So sayo kay kumamata launa so buntag sayo tingtulog jud nako ang buntag karon mapay paglakaw sa akong mga bahandi gimuta-muta ba ko. So busy kayo ang kinabuhi sa kainahan no. Isip bag-o pa nga nakiglambigit, nakiguban kanila. Para sa ako mura kog nagsugod sa uno, lisod kaayo explain usahay, mapungot, maglagot nga magkatawa ko. Basta enjoy kayo ang kinabuhi sa kainahan o nag-enjoy ko, nanghinaot ko nga maabot ang usa ka adlaw nga ilaharang magamit tanan akong ipangtudlo sa ilaha kay sa disiplina lang murag 4/10 ang ilahang ah, ang ilahang mga pamatasan no. It means lahi na jud kayo kung naay bayi sa usa ka panimalay nga maoy mag-guide gyud sa ilahang anak. So lisod man pamalandungon, lisod man pamation, pero kinahanglan nga antuson gid nato isip sa kainahan makaya ra gid ni nato kay kita ra gid nasayod sa pagbati sa atong sa ka anak kay dinhi man na nag-agi sa atong mga kaugatan, kaunoran, kakilayan. So mao na mga bay no nga dugay-dugay jud ko wala ka video og sorry kaayo nga nagpaabot nagsige na mo okay diha kung nanabugoy bag-ong video. Okay, ang ato ang topic karon bahin sa ako ang sweldo no. So una sa tanan, gusto kong magpasalamat sa kitasaan sa tanang grasya nga iyang gihatag nga ni kanako kanamo o ingon man usab sa mga kaigsuunan nako nga akong gipangtabangan sa hilom. Nangagikan sa grasyang nadawat nga gikan na pinaagi usab kaninyo. So daghan kayong salamat usab kaninyo mga bay sa inyong mga suporta labaw na sa tanan sa mga bay nako diha nga wa nag-skip sa mga commercials. Thank you so much. Tungod ginaan ninyo no sa inyong suporta inyo yung mahibaw-an karon pero dili na ko ni siya istorya ninyong tanan para maggara or para hinambog or something like that. Maninglis na sad. And then gusto lang nako nga ma-inspire sad mo kahibaw ko nga sugod nga sige ko yaw-yaw diri sa kuano sa kawanangan kibaw ko nga daghan na sad na inspire nga himo sad og mga channel para pod unsa ni mailaha pong ma-express ilaha magipangbati pinagi sa pagyaw-yaw dinhi sa camera. Og siyempre para mag-smile sa tadis camera no. Bisag daghan kay tag mga gipanghuna-huna nga mga bisag unsa diha mga lalang mananap nga bisag unsa diha sa kay enjoy gyapon ta mga bay. Basta daghan kay salamat ninyong tanan sa kaytas-an, salamat inyong tanan mga bay. Niini nga oportunidad nga inyong gihatag kanako isip usa ka mag-alambit bahin sa kinabuhi, lakaw sa kinabuhi. So laban lang ta mga bay no. So daghang salamat sa tanan. So ayha ko magpadayon. Gusto lang ko bomboradyo no ning mga ngalan nga nag-request sa ako isip pasalamat sa ninako ninyo sa inyong walay hunong nga suporta. So hello kay Bay Lucel Cubero Santos, salamat kay sa imong tawag bay gimingaw jud kay kuno tanan diha sa mga namit na tanan sa Manila. Mingaw kay kuno niyo ambot wa kay ba kuno sa ako makabalik diha sa mga namit nako sa Davao. Salamat kay inyong tanan sa mga namit nako diri Cebu. Salamat kay inyong tanan. Nara ko diri Tuyok Cebu. Nara ko sa Lapu-Lapu Ibo. Nami sa Ibo relocation. Gate 4 near sa Mipsa.
Okay, doon rami diri. So, pwede ra ko ninyo tawagan or textan sa akong number kung gusto mo makipagkita nako. Kanang ina sab ko ninyo nga gusto mo meet na ko no kanang di kay kalit ra mo guho diri. Makulba-kulbahan ko na ng raid na ko diri tulo ka buok. Sus gagubot lang agi. Sige dayon mo diri sa mong cute kay nga kwarto. So, hello sab sa imuhang brother by no Franklin Cobero diha sa Afghanistan. Hello diha, kumusta man katawon diha? Inaot nga og game tang diha. Kang Ronald diha sa Ronald Cobero diha sa Dammam, Saudi Arabia. Hello nimo diha, mahinaot nga okay sa imong kahimtang diha. Kang Mercy Imbo diha sa Denmark, kang Myra Maglinaw og kang Maria Lenny diha sa Hong Kong, og sa Santos family diha sa Palar, Taguig City. Hello ninyo diha ang tanan. Salamat kay bay ha. Wa jud ko malimot sa imong budbud og biko. Salamat kayo by Lucille Cobero Santos. Okay, hello sab kang Churel Carnais. Salamat kay bay sa imong makunay nga pag-comment og tanang regards nimo sa akong Baby Angel. Ako nang gipaabot sa iya. Salamat kayo. Kang Maika Nakashima, sorry kayo bay nga dugay gyud ko wa ka shout out no. So di ara na shout out na tika bay nga kabaw ko nga dugay na sige comment diha nga magpa shout out nya wa pa jud taw na shout out. So di ara. Hello bay, hello usab kang bay Churel Kirol, kang Simply Me Amor, kang Chimby Vlogs. Hello kanang good luck sa inyong mga vlogs, sa inyong mga channels. Good luck. Kang Amor Faith Marquez Lynch, hello nimo bay, salamat kayo. Hello usab sa anak ni Hasmin Bilyasika, Perpi Love nga sila Jana Marie Madronero. Og si April Madronero, og sa imuhang Banabits nga si Paul Perfelov. Amo sakto ba na ang pronunciation by sa imuhang kuan, wa ako nag-inform sa imo kung saan pag-pronounce, basta ikaw na bay, salamat kayo ha. Og hello sab kang Imelda Rosal og sa imuhang anak nga naa sa YouTube channel. Muffin ang iyahang kuan, Muffin Moff, MUFFINMOOF. Puro arts na iyahang mga bay no. So doawa sa iyahang channel para masuportahan. Hapit na 1K ang iyahang subscribers. Kaysa YouTube man good ang requirements ni YouTube karon, kinahanglan nga naa kay 1,000 subscribers og 4,000 watch hours. Pwede na ka mag-apply og AdSense nimo para makasweldo na ka. Okay, hello usab kang Kebs Azumi channel Red. Hello nimo bay. Kang Dindin Lorenzo, hello nimo bay. Kang Pinay American Dreams, hello sad nimo bay. Kang Rian Noynay, nagtreat ini siya sa ako sa ako ang kilay diha sa Gaisano Grande Mactan, Lapu-Lapu City. Ni ato ko dito kay nagasikaso ko sa akong SSS unsay ngalan ani. Basta ako lang istorya sa inyo. Hello nimo bay Noynay. Usa sa di siya kadakilang igsuon sa iyahang pamilya o anak. Okay, kang Maylin Avila, kang Merly Polonson, kang Jessa Foss diya sa Wisconsin, USA. Hello sab kanimo bay. O gamay na lang kang Rendell Hamile, kang Lucy Hitter, kang Happy Chicks, hello, salamat kayo. Kang Amerikanang Hilaw, hello nimo bay. Kang Riza Guanzon, kang Simple Lang Ako, kang Hector Jordan, kang Catherine K. Kyle, kang Wakar Khan, hello nimo. Kang Miss 72 Grace Escalera on the Arabay na dugay ka nag-chat sa ko nga nangayo kag nag-request ka nga mag-video bisag gamay lang no sa imuhang channel. Miss 72 Grace Escalera, nag-trending sa niya mga bay sa Facebook. Pwede sa ninyo siyang i-follow. Dugay ra ko gaingon ani niya maghimo sa og YouTube channel, pero bag-o lang gid siya naghimo karon. And I hope nga daghan na po siya subscribers karon, kay kabaw ko daghan sa siya followers sa Facebook. Okay. Maura to mga bay ang ato ang Bumbo Radio. So sa ato ang kani nga video nako, mag-comment lang ko sa ubos dayon. Magpili lang kog 20 ka tao or 20 ka channel ninyo nga atong i-chat out no. I-shout out. So daghan kayong salamat. So mao lagi to mga bay no atong last video nako part 1 and 2 nga padung may ato mag-inquire para mahibaw-an gid nako kung makuha na ba nako ang sweldo. So dugay-dugay jud ko wala kakuha sa kong sweldo from
sweldo nako gikan sa March, April, May, and June. So upat ka buwan ko wala kakuha sa kong sweldo, kay nakakuha naman ko sa akong sweldo dito sa Kuwait, na putol lang to kay syempre ni uli nako. So adtong March, last March nakuha sab nako, pero gipangitaag pa maagi ni admin kay akong sweldo sa February didto pa man naka-record sa Kuwait. So ang gihimo ni admin Charlie, gi-transfer ang ngalan didto sa akong usa ka kauban kang Ate Lambi. Gi-transfer nila sa pangalan ni Ate Lambi. So nakiusap pa ako kay Ate Lambi, salamat Ate Lambi ha. Nakiusap pa ako sa kanya kung pwede na i-transfer ko sa kanya yung pangalan, kasi sila dun alam nila talaga na may sahod na ako mula nung September 2018. Nakakuha na talaga ako ng sahod ko. Pero sikreto lang talaga yun mga bay. As in, grabe ang kaba ko. Ang sahod ko doon is every 21 of the month. Pero makakapunta lang ako sa padalahan ng pera every 5 or 6. So medyo matagal pa bago ko makuha ang sweldo, dahil hindi ko makukuha yung sahod ko pag hindi ako makapagpadala ng pera. Kasi isang beses lang kami makalabas doon pag magpadala ng pera. So ang ginawa ko, ganyan, padala ng pera niya. Grabe kayo kung kakulba mga bay, no? Kay magpadala na ko kwarta, so nya namuuban bina among amo magani kay dito siya sa gawas niya, usay makulba-kulbaan ba ko ba, kay kanang mukalit mo ko nagsulod kong amo ya, matingala siya nga nganong daghan ko kwarta bitaw nga na dawat nganong nihatag ko niya, daghan kayo ang nipuli buyag. So mo to gipangita pa nako ang records mga bayno sa akong mga nadawat, ang mga resibo hantod karon wala pa nako makita. Basta daghan jud kay salamat yung tanan, dako jud kay katabang tong mga nakuha na kong sweldo dito. Atong wala pa nako nakuha ang sweldo, na ko gi-promise sa kahitasan nga tanang tawo nga mo'y nitabang nako katong walang wala pagyud ko nga ay ko nilarga. Nagpromise jud ko nga ako silang balikan para pasalamatan. So mo to nga pag-abot nako sa Manila, katong mga tao nga nasa Manila nga nitabang nako, ako jud silang gipamalikan. Isip pasalamat, isip thanksgiving nako sa mga grasya nga akong nadawat. So wala lang to nako video o katong mga tao nga akong gipangtabangan, makaluluoy jud kay ito sila ang mas imbis walang wala kay sila mo nitabang diri nako. Gamay ra kayo akong pinahanglan, pero nag-support gid kay sila, so nalipay kay ko. Compare na ko sa mga naay kuan gamay, so wala gito ang nahitabo, mas mayo pa mutabang tong kabos kaysa sa okay bawa na mo ana. So mao na to nga ang nahitabo, ako jud silang ipamalikan, pasalamatan, tanan-tanan dayon na ako'y mga makaluluoy kayo nga mga maagian. Nasayo jud ako mga kaubanan katong namit na ko sa Manila, mga naagian na mo nga makaluluoy kayo. So kuot jud ko ana, idorol isip pasalamat nako, isip thanksgiving. Dayon daghan kog mga gipang kuanan, katong amo lagi to, katong ayaan ako kung gipapili unsay imong grocery or uli sa probinsya. Iya ha. Ay katong usa nako kaayahan unsay imong hayo uyuan, unsay imong grocery or uli ka sa probinsya nato, mana akong gipapili. So katong usa akong iyon ako grocery, so natulala taon siya nya, priceless kayo ang iyang gibati at mga panahon na ya. Katuloon akong luha, pero di wala na ako gipa kuan, isip pasalamat nako to. Natulala siya kay piting daghanan ako grocery, no, worth almost 10k gito akong grocery sa iya. Dayon ang akong ayaan nga duha mo to akong giuban, mo may ilang gusto nga gipili. Then apo ko'y daghang mga gipangtabangan sa mga palibot nga wala lang nako gikuan no, isip pasalamat. Dayon so mao lagi to nga na-transfer sa kang Ate Lambi ang pangalan mo to, nga napadala nila sa Kuala March ang ako ang sweldo dito worth kuan gid siya mga gibilan sa nako sila dito, sila Ate Lambi, sila Irene, sila dito mga panud-an nila na anak. Dayon mga kuan nila dito, dayon anak ko ang sobra ipadala lang sa kuha mga
40k gito siya kapin. Itong sweldo na ko itong March. Dayon, first sweldo na ko itong September. Nasa mga 80k kapin. Kay medyo dugay-dugay man jud ko wala ka sweldo no, kay gipalit na ko ng cellphone nga akong gigamit sa video August 2017. And then nagsugod ko og post December 2017 sa akong YouTube. Dayon dugay-dugay jud pila ka buwan. December, January, February, March, April, May, June, July, August, September. So siyam ka bulan ay ako nakasweldo. Og unsa ni? Daghan kay salamat ninyo tanan kay September man ang first sweldo nako. September, October, November, December, January, February, March. 7 ka buwan ko nakasweldo dito sa Kuwait, pero grabe ang kakulba mga bay. Ting sweldo na kay kuan magani kay nasuod na nako tong teller dito katong Indiano. Ako na siyang giingnan nga kanang dali bay kuan diri kanang magbutang ba ko og kanang ana ba papel kunuhay ana para inigdonor niya sa kwarta di makita sa amo kay naaman sa gawas, naaman sa pultahan siya magparking gid sa iyang sakyanan. So manito siya kay busy mo kay sa cellphone, maglingi man ko niya maglantaw din birahon na rin ako ang sweldo sok na rin sa bag. So mo to diskarte lang gyud ang pagkuha sa sweldo sa Kuwait. Grabe ang kakulba. Nga ngutana ang Indiano kung asa daw gikan ako ang kwarta nga no daghan. May ingon na lang ko nga nagtudlo ko sa social media. Nag-tutor mo na nga nakasweldo ko. So akong sweldo adto gikan to sa Ireland. So karon nga sweldo nako diri sa Pilipinas gikan sa Hong Kong. Okay, sa Hong Kong gi process. Dayon pagkahuman unsay nga ani mo to dako to primero din na ay 40k, 30k, 50k ana dili pare-parehas mga bay, depende gina sa inyo hang suporta nga ni kanako. So dako gito mo to nga atong pagkaulian ako. So nakalaag-laag jud in tawon. Og syempre dili lang kanang piliti ang ilahang kuan sa ako gi sponsoran. Syempre kinahanglan mo gastos juga yan apoy mga anak kauban. Dayon medyo dako na gid ang akong nahurot pod dito sa amo kay nakita gid na ninyo nga buslot ito among balay. Ako gitong gipaayo katong daan nila nga gipuy-an gikagian mo gito kabaw din namalit sa kog mga gamit kay way mga unlan, electric pan, daghan ko gipamalit mga kalan to burner, dayon mga plato, mga baso, tanan-tanan kutsara, pero halos tanan namalit ko mga bay. Wala lang nako pakita sa inyo hano, daghan iyo gipamalit. And then kini among balay karon upaw kay ini nga pag-abot nako wa jud ni mga kagamit-gamit, as in upaw ni tanan-tanan. So karon na nami TV, electric pan, mga drawers, refrigerator na ako'y double deck dito sa usa ka kwarto kay duha man ni ka kwarto. Dayon tanan mga drawers daghan ko mamalit na mga kabayo sa plancha na everything mga gamit tanan diri. Upaw ni tanan jud as in. Og salamat kay ninyong tanan, sa inyo hagid ni tanan gikan ang tanan. Kay ang sweldo nako sa Kuwait wa mong gitoy nabilin kay tanan ako gitong gipadala. So pasalamat kay ko nga naay sweldo sa YouTube. Naa gid ay kwarta sa YouTube mo na nga hinaut nga ma-inspire sa mo diha, laban lang mo sa inyong mga channel, tinabangay lang gid mo mga bay no. Kung mahimo mag-istoryahan mo, mag-chat mo, kung pwede maghimo mo og group chat ninyo isip suporta ninyo sa usag-usa. Kung naamoy mga bag-o nga video, kinahanglan nga tagaan gito ninyo og pagtagad, tagaan gito ninyo og time kay inyo ha gitong lantawon. Kay dili man basta-basta nga pag-subscribe ako sa imuhang channel naka number ang dito nakabutang isip usa ka subscriber nila. Kinahanglan nga naagid na ang imuhang suporta. Kay og nag-subscribe ka nya wala ka milantaw sa ilahang mga video, sa mga video nga imong gi-subscribean, baliwala atong tanan mga bay. Maabot ang panahon nga mawala ra mo sa ilahang numero nga nag-subscribe mo sa ilahang channel. Kay ngano wala man mo naglantawan sa ilahang mga video. Kinahanglan nga kung gusto niyo nga support gyud kada usa, kinahanglan nga kung maghimo mo og group chat, dayon pasapasa lang mo dito sa pasapasa lang mo sa inyohang mga
bag-ong video. Suporta para makita na sa views o sa inyong subscriber kay matris high-tech na kay YouTube karon mga bay. Nya labos tanan, ayaw mo pag comment og word nga sub to sub, unsa pa to, basta ka na mga English term. Ayaw ninyo sub to sub, hug to hug. Likayin ninyo na mga bay kay ngano ma-block mo ana kadugayan kung daghan na kay mo comment ngayon ana matris na ni Lolo YouTube. So kinahanglan nga mogamit mo og laing term, Bisaya term or Tagalog term. Pakisipa, pakitadyag, pakisuntok, pakibisita, mga anak bitaw nga mga term. Ayaw lang ng sub to sub, hug to hug kay ma-block jud mo ana mga bay. Ako nang tambag ninyo ha na ay usa diri nga ni comment. Naghanap ka siya comment nga sub to sub, nabantayan jud nako. So nagtambag ko sa iya nga pangita lag laing term. Okay ra man kay wa may problema sa kuha, mag-comment mo diha, magsinuportaay mo diha, walay problema sa kuha. Basta pangita lang og laing term kay nag-concern ako sa inyong channel kay mawala na kadugayan, ma-block mo kay matris na ni Lolo YouTube kay dili maganahan si YouTube anang ana nga sub to sub, ana bitaw. Ang iyaha kung gusto ka magpanday mo ko galingong channel, hinahanglan nga madani nimo ang mga tawo nga molantaw sa imuha, dili kay kanang manguan magpakiluoy pa ka sa laing tawo para molantaw sa imuha. Hinahanglan nga magkuan kag mga topic nga madani nimo ang mga tawo para lantawon kanila, para paminawon kanila hangtod sa tumoy. So moora na akong tambaw ninyo mga bay nya. Good luck sa inyong mga channel. Hinaot nga mutubo og mulambo kanay inyong mga channel nga inyong pangpanday karon. So daghan kayong salamat sa inyong kanay nga suporta og maulag ito. So na-transfer na atong March no, putol-putol ta. So sa man gid ni nga wa man gid ni lyrics ni ako ang yaw-yaw diha kadinyo, basta bisag unsa lang ang mo sanop sa akong hunahuna ug sa akong kasing-kasing maulay mabungat sa ako ang baba. So mao lagi to. Salamat sa Ginoo nga nakuha jud nako mga bay no ang ako ang sweldo diri atong June 17. Okay, na dako-dako gito sa mga bay kay 4 months gito siya. So nakabayad-bayad gid taon ko. So bisan pa man daghan kay kog mga kwarta nga niabot sa kong kugalingon no. Nahurot gid ay dali ra kay gastuson ang kwarta gid, pero ang paggasto pod nako nakita gid nako no. Og mo to ang nahitabo, akong gitagaan si Admin Charlie kay nagdaan ko nag-ingon sa iya nga isip pasalamat pod nga naasikaso pod niya ang akong sweldo nga mabalhin diri sa Pilipinas, siya may nag-asikaso ana tawon. So salamat sad kayo Admin Charlie sa tanan nimong mga kaayo nga gihimo diri nako. Og maulag ito, naapay ako'y asikasuhon kay ang akong Facebook page lagi nawala. So naana po nung tatoy sweldo. So mo to mga bay, daghan mo napalit sa akong kinabuhi in taon. Og labos tanan tagaan gyud nako og kalipay ang akong mga bahandi katong video nako nga nalaag ni mo na tong adlaw nga nakasweldo ko. So nagpromise na ko sa ilaha nga ug maabot akong sweldo manglaag tag SM Cebu para magdula mo mga untas gawas. So mao to ang simple nga akong offer sa ilaha kay ug dili na ko natumanon sa ilaha mga bay, kada adlaw ko nila ana singlon. So kada adlaw ko nila ana pa kusinsyahon. So mo to nga og napagani usa singan ani dayon nakatag-hatag po ko mga kuan dinhi sa mga kaigsuonan ako dinhi gamay sa mga tao dito, mga magian ako, mga ana dayon say nga ni nakapamalit po mga gamit mga bay. So salamat kay inyong tanan. Dayon dako-dako jud to akong nakuha kay from March, April, May, June, 4 ka buwan. So naagi siya sa 6 digit. Pag sinasabing 6 digit, unom ka numero, it starts from 100k pataas. So dako-dako gid siya, pero wa na naabot og wa pod kaabot og 150, basta na 150 pa ubos. Nara diha ang ako ang nadawat. So salamat kay inyong tanan. Ang akong gihimo gastuan ang ako ang motor kay tuapon sa probinsya akong padala diri para magamit na mo
magamit namo para mangumpra lagi mi. So mo to akong ipada diri dako-dako po gasto naagid sa mga kuan pliti sa motor then mga gasto kay na ako gipaayo tanan kay bungkag unsa ni gusbat na ka ito kay dangan ning isuon nato lagi di ka ba maamping. So may lang pachuy-chuy di ka ba maamping sa gamit. So mo to akong gikuha. So naapay story nga nung nakuha ko ng motora nguts pud sa akong mga kahiubos. Dayon ilaham na tanan didto nya na sobra na murag na sobra na ba kanilaging sobraan kita ka mayuhon no nya maka kuan na ta istorya ta gamay ba. Nawa na zero balance na tong nahimo nimong daghang kaayo. Nahimo nang katong akong giingon sa inyo ha nga sa 100% nimo nga kaayo nga imong nahimo sa imong pamilya 1% nga makaistorya ka burado na tong 99 nimo mga bay. So mo na nay uso karon kalimtan na nila to tanang kaayo nga imong nahimo. So okay dawat na nako. Okay dayon unsa to dayon ako ang gibutang sa bangko mga bay. Akong plano gyud ang akong plano gyud mga bay is balay ug yuta jud nga kaugalingon kay lili lalim na mong kinabuhi mga bay. Sige lang migbalhin daghan kay gamit hala sige hakot dito hakot diri hasol guys nga tanan mo ni bisan ingon ani kalisod ang among kinabuhi diri gamay kay imong kwarto ug lisod kayo ang lakaw sa panahon. Tung primero tibaw-tabaw gid taon ko diri mo tong gisulong ko sa duha ka M's. So sa ako ang kay Triple M's man mi ang duha ka M si Maris, si Mary Jane ug ako si Mary Joy Triple A man mi. So gatiyabaw mo kung may tibok adlaw ko gatiyabaw kay kanang ako gadahom mga moy akong maabtan dinhi sa nga upaw kayo ning kwartuha niya. Lisod kay gamatoy kayo maglus ko ginhawa. Ya kadugayan kay naka-adjust na lamang ko kay lagi nakita na ko ang mga smiles sa akong mga anak no. Og antos na lang ko ani dinhi bisa gamay. Og mabot lagi panahon pinagi sa inyong tabang makapalit ra jud kog balay ug yuta. Mao gina akong plano karon sa akong sweldo diri sa Kuwait na nakoy natigom gamay. So nagpaabot na lang ko nga naay mag-reopen dia sa Dika no. Kay diha na ko ikuha ang ako ang kita sa YouTube. So dako ay ko pasalamat ninyong tanan ana mga bayno kung mahitabo man na tungod na kaninyong tanan sa inyong suporta nga hinako. So nga akong plano karon is balay og yuta na gid akong plano karon kay pait kay mga bay pait kay basta di ma-explain. Siguro kamo makasabot mo nako anang ginabuhi sa sige balhin. Kinahanglan nagkatiguang na mata karon so magunahon na nagitag mga angay buhaton nga mapundo na gitas tong kinabuhi ba kana bang matawag na to nga atuan na gito. So dako iko pasalamat kayong tanan kung mahitabo na mga bay sa inyo ha. Dako utang kabuton ako na inyong tanan diha sa inyong suporta nga rin ako. So dako jud ko nadawat din ako gina siyang gibutang sa bangko ako ginang tigumon kada dawat nako tigumon gina nako mga bay no. So salamat iko yung tanan karon siguro karon sa ikaduha nako nga dawat medyo gamay-gamay na siya kay monthly na naman siya pero at least daghan kayong salamat kaninyong tanan tungod na sa inyong pagsuporta nga rin ako labaw na sa tanan sa mga kigalaan ako diha nga dili jud mo skip sa mga commercial nga magantos jud mahuman ang commercial ana lang guna mga bay ko kung maglantaw mas kong video nya mukalit og guhang commercial ba magkukuha lang mo diha mag-cutter baron or sudlay-sudlay baron magkilay-kilay baron antod mahuman ang commercial din balik na pud mong tanaw ug naa na ko magtabi-tabi ana ba diskarte silig-silig lang ko sa kay napay commercial na nana or pilo-pilo diha sa mga sinina diha ana ba. So daghang salamat yung tanan bitaw mga bay daghan jud kay salamat dakong utang kabuton ako ninyong tanan ang say nga ani ang dili ninyo pag-skip sa commercial dako jud kay tabang na mga YouTuber. So salamat kay sa mga baguhan diha good luck ninyong tanan hinaot nga motubo mo lambo inyong channel o laban lang mo basta sinuporta lang mo diha. So ako pretty gimbisiya sa akong kinabuhi karon isip ko sa kainahan katabang sa ko diri tanan diri nga mga lakaw sa panahon diri daghan mi og ipuson diri karon kaya nako ni kay nakaya gid dito dako kay balay
dire makaya ra lagi ni ron, so mahuman ra ni rong lakos kinabuhi. So daghang salamat. Mao lagi to ang nahitabo, nakahatag butang ko sa akong mamag papa ana kay promise ko nga mahatag ko sa akong mamag papa nya kaning umaabot na ko nga sweldo mamagpapa gihapon nya mamagpapa po diri sa pikas nga side sa amahan sa akong mga bahandi sa akong uyab charot. Kay kanang singan ani uyab lagi kay kasal ba man sa banig. Mo to nga di gyud mo to ba. Kasal lagi sa banig. So mo lagi to mga bay, pero sige lang, laban lang kita sa mga lakaw sa kinabuhi ani kay iiya man kita lakaw sa kinabuhi. So dasi lang kita o padayon lang kita sa atong mga lakaw sa kinabuhi ha. Bahala mo ginaon sa basta kilagi kayo ta mga bay. Ligid pasagdan atong kilay niya. Ismail kita kanunay para perminti tang gwapa. Okay? Salamat dito. Salamat kay inyong tanan mga bayan niya. Dili lang kukutob kay unsingan ani daghan pa kog himuon o see you sa next video. Daghan kay salamat tanan mga bay. Utang kabubuton daghan kay salamat hala kabalik-balik ko po salamat basta daghan kay salamat. Amping mo kanunay diha kung hain man mo nahimutang karon o unsa ni ayo pasagdi na inyong kagalingon labaw na sa tanan sa mga nanay tatay sa mga inatay diha nga mao'y taga nagsuporta sa inyong tibuok pamilya. Usahay na naabot yung kagalingon kay lisod gyud kay mga bay sa aning abot sa panahon imuhang kagalingon ra gyud ang imuhang madangpan, imong kagalingon ra gyud ang problema pud sa imong kagalingong pamilya. So di na gyud ka makaduol dito sa mga tawo nga imuhang ipangtabangan. Di na po ka mag-expect nga kuan kay mo na nagkalisod sab. So tigom-tigom na lang mo diha ha, ayaw gyud magpalabig pagawas sa inyong mga kaluoy dinhi namo sa Pilipinas. Kay na tigom gid mo diha kay di gid lalim ug nana ka sa Pilipinas kay daadlaw kwarta lugpad. Okay, daghang salamat. Bye.